Hinay man po sa Ronnie Kapanihapon. Hayong gabi. Singalan so, sa team ni Father Darwin, ako di si Brother Eugene Ifondo nga mag-introduce sa atuang mga speaker karon. Before ta mag-introduce, nahuman na ta sa atuang opening prayer karon. Uh, sanglit ang atong paghisgotan is about the spiritual uh, warfare. So, gihangyo ang tanan sa pagtindog alang sa perimeter prayer. Let us put ourselves in the presence of God. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Lord Jesus Christ, in thy love and mercy, establish a perimeter of protection around us. All of us here, all our loved ones, those who pray for us and their loved ones may the holy angels guard us and all our possessions establishing a perimeter of protection around us rendering us immune from any kind of demonic influence i ask that no demonic bandage door portron demonic entity por portal astral projection or disembodied spirit May enter the space of one hundred yards in all directions of us. I ask that any demons within this vicinity, or any that should enter, try to enter here, be rendered deaf, dumb, and blind. Thou, that thou would strip them of all weapons, armor, power, illusions, and authority. That thou would bind, rebuke, and disable them from communicating or interacting with each other in any way. Remove them, sending them directly to the foot of thy cross. Jesus, Son of the Most High, I ask this in thy glorious and most holy name. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. palihog mani Lingkod. Mayong gabi pag usab Sa dilipat naku introduce ang ato ang mga speaker, tuguti una kami sa pagpasalamat ni ining mga tao nga mo'y nahimong instrumento alang sa kalampusan ni ining atong gihimo karon nga empowerment on spiritual warfare. Una sa tanan, kami mapasalamaton sa ang Obispo, Bishop uh, Cosme Damian Almedelia, sa ang Parish Priest, Reverend Father Patrick Jan E. Mariano, Order of Carmelite, Assistant Parish Priest, Reverend Father Wilson C. Bulok-Bulok, Order of Carmelite, Campus Minister of Mount Carmel College, Reverend Flor Vincent V. Taok, Order of Carmelites. Sa atong PPC Lay Coordinator, Pedro Pedrito P. Abukay. PFC Vice Coordinator, Mar Narisa A. E. Dilap Dilapos. Sa atong ang Halangdong Mayor, Honorable City T. Cuyo Sr. Vice Mayor, Honorable Eduardo E. Dipas, Sa atong Barangay Captain of Oblasyon, Honorable Alberto Loren B. Picot. Ugsatanan, mga Minister Heads, Huwag sa tanang mga naglihok alang sa kalampusan ni ining maong uh, programa. Labina sa atong PNP, Pins, Police Inspector Val Warren O. Pulangcos, sa atong RHU Dr. Rebecca R. Aquino, MD RRMO Lolito M. Idpalina, sa Barangay Tanod o Barangay Poblasyon, daghan kayong salamat sa ngan sa amuang team daghang salamat sa pag-welcome kanamong tanan ug karon mga igsuon dili na nato lang anon kami magapahinom sa tanan nga sa matag speaker palihog maminaw ka kitang tanan walay magsaba maminaw ta sa, sa matag speaker kay kining atong gisgutan usa ni sa pagtudlo sa matag usa unsaon pagpanalipod ang atong matag pamilya matag usa ka nato batok sa mga atake sa yawa. So maminaw ta ug mo focus ug mahimo mag lista ta kung unsay mga angay nato nga inotes. Okay, dagang salamat. So, di nata maglangan. Arita sa unang speaker, ang iyang itakol karon is all about The sacramentals and the proper use of sacramentals. Kanang mga religious object ngayon the first speaker, Brother Leo Rosetta. klaro akong tingog kanang nasa layo taas kamot ug maklaro akong tingog salamat so brothers and sisters tagabuhol Bohol mi kauban namo si Father Darwin and i hope dili lang si Father Darwin may inyong ani kundili ang agalon ni Father Darwin si Jesus Christ. Niyami din ni para pagpaambit sa among kasinatian dito sa buhul. O ang akong topic, itahas man ako ang sacramentals. So ang sacramentals, ang buti pasabot, mga balaan ng mga butang. Mahimo kining balaan kung pega blessingan sa pare. Pare, dili pastor or mananambal. Kinahanglan nga pare ang mo blessing. Alang ni atong nagpalit, kinalan masayod tag unsaon sa, sa paggamit. Ato ning i e... ato ning, ato ni siyang e, kaning, tinambanon. Tinambanon. Okay. Pero sa dili pa, kinalan na tayo authority. Sa itong pagkabinunyagan, nadawat na ito ang authority. Atong basahon ang handbook ni Father Sikeya. Dua ka handbook ang among display niya, kang Reverend Father Chad Reverger o kang Reverend Father Francisco Sikeya. Ang libro ni Francisco Sikeya, Father Francisco Sikeya, handbook sa to pag guide ang deliverance prayer ni kang Father Chad Reverger for the lighty mas daghan ang gi butang ng mga pag-ampo, mga specific. Okay. Nabatay katungod? Yes, na ah. pa ni Padre Sikeya. These deliverance prayers are first meant for priests and religious who have souls under their care. Pare, o mga religioso, ng mga grupo, community, sama sa lay ministers, katikista, apostolis, kaabag, CWL, tanan nga community, pwede sa simbahan nga community, pwede mo And secondly, for communities under the guidance of a priest, muna kami, gitawag mi dito, case officer, ubo sa giya ni Father Darwin, wa mi buhaton bisan unsa, nga dili musugot si Father Darwin. Take note na, ah. Basi na ay mudool ninyo magpaka case officer. Sunod, for the last group, for the individual lay like, Catholic. Oh, kita tanan. Kitang tanan pwede na maghiling deliverance sa atong pamilya o sa atong property. For this last group, these prayers can be used so that they and their loved ones may be protected and armed against ordinary and extraordinary demonic attacks. A word of question is in order here. Ganina, may ingon si Padre Sikia, individual Catholics, tanang Katoliko pwede. Nga mo hiling deliverance sa ilang pamilya o sa ilang panimalay. A word of question is in order here. When I say individual lay Catholic persons, I mean those who are practicing Catholics. Individual Catholics, pero practicing Catholics. And what is practicing Catholics? Ang bot ipasabot, dibuto nga Katoliko. Kinahanglan na bunyagan, na musimba kada Domingo, musimba sa Adlong Iglilihi, mangumpisal, mus, mukalawat sa lawas ni Kristo, o kasado sa pari. Kanamang gikasal niya sa simbahan. Katong akong ginganlan, o sa ato nga wala, dili pwede ka nga maghiling and deliverance. Pero pwede ka ihiling and deliverance. Okay. I hope na sabtan. man? man, kung sa may rason, nga nung dili pwede, matud pa sa atong chief exorcist, si Padre Sikeya. I mean to us practicing Catholics because first, it is dangerous to tangle with the devil. So take note, basta gani ang unani na nga kahimtang demonyo atong kaaway, espiritu, nga dautan, basta mag-careful ta, dapat naatatanaan sa state of grace. Okay? Balikon ako na bunyaga na confirmahan. Musimbag ka Domingo mga lawat sa lawas ni Kristo, mangumpisal, kasal, kasado sa simbahan sa pare. Kung wala ka na, ayaw lang sa pagiling healing and deliverance. Pero pwede ka healing and deliverance. Sunod. Ang gamit na nato sa atong sacramentals. kanusaan siya may mong sacramentals? sa ako nang ginaingon, kung mablesingan na sa pari. Okay. O ang kumplito yun nga gamit sa healing and deliverance maoning una, handbook, crucifix, Benedictine crucifix, Holy water, holy salt, incenso, holy oil, abog ang yawa, tomo dile, mo to ba mo? Gamay ra man ito? Onya, ang oil magkuha og gamay e cross sa consecration of senses makita ninyo na unya kang padre consecration of senses lahi tong anointing of the sick consecration of senses agtang mata ilong ba, ba abaga kasing kasing kamot tl mo nang tawag consecration of senses sa dili sa dili pa na mag -mag blessing si padre ang oil mo nang gamiton karon Naka sa state of grace. Nagsakit ka. Natural illness. Dili lang ta magpanatiko. Muduol sa tagdoktor. Ha? Mudool tag tagdoktor. Pero kung dili na, na makita sa doktor ang aw mapinding sa doktor ang inyong gi bati mao nang mo ta og exorcist. Okay. Owel, imnon gamay, ihaplas sa parte asa ang sakit. Okay. Asin magkuwag gamay ibutang sa kanto sa kwarto. Kanto sa kusina. Kanto sa kasilyas. Kanto sa sa uh, sala, balkone, hagdanan, haligi og ang tibuok palibot sa balay asin. O niya, ang oil, kung ang tao mo i-healing deliverance, mo itong paimnon, niya, haplasan o asang aside, either ulo or tiyan. Pero kung mag-deliverance sa balay, oil gamay gapon, i-cross sa pultahan, dingding, haligi, tanang appliances sa balay, kusina, o kaning kama, mo inyong yun sa holy oil. O insenso, morning paaso, ganina, nakakita mo ganina nga na lima ka dalaga din eh, samtang giisa ni Padre ang Eucharist, gipaaso, o nana sa pinadayag sa Isnoibi, nga ang kahumot sa insenso, mauday ang pag sa tao na madungog sa Diyos. Morning incenso. Sunod holy water. Morning imnon, nya i-sprinkle sa kwarto. Nya samtang gahawid og cross effects. Gahawid og cross effects. Delik ta gamay raman man atong time kung mo palit mo og handbook, tagaan mo guide. Ingon ani, guide. Ayaw mo pang laktaw, 1 to 12 ba ni? 1 to 312. Okay? Nasabtan? Nasabtan ba? Kay eh kung wala atong balikon. Nasabtan? Oh, ana. So kanang Naklaro na to? Okay. dili na sa ko mo daw to pangutana kay daghan kayo mo. Oh. So mo ang atong sacramentals. Kinahanglan mo to utana kay ang kalainan sa sacramentals ug ang sacraments, sacramentals is instituted by the church. Sacraments is instituted by Jesus Christ. Na nasa kaalam size Jesus kung ang butang balaan atong atong buhaton or gamiton sa balaan nga pagi mismo isipon nga balaan. Unya ayaw biya mo pag magic. Kay ganina nakadungog ko nga Brad, kanang di man katulog, half plus ko ani makatulog dayon ko, <coughs> dili ingon nana. ayaw po magingon nana. Kay dili nato masuwayan ang ang Ginoo. Siya gid ang bahala. Brad, sakit akong kutukuto. Pag haplas na na, brad, maulian dahin ko. Dili po. Magic na na. Ha? Sa akong lang ginaingon, state of grace. At ang ingon ni Padre Sikiyag, kung sa iyang gisulti, kabahay na niyang exorcism. Page 19, atong basaho. kung sa iyang ni Padre Sikiyag. Matur niya, a second important point that I would want to emphasize is this. The way to liberation from demonic forces is not found simply in an exorcism session, solemn or simple, but in conversion as changed way of life. Isa pagligyo ni mo ng holy water, hot do ni mo inom ang lana, kundi ka usab walay grasya dyan ni mong madawat. Okay? Dili pwede nga ayuhon ka sa imong sakit gibati nya nagpabilin ka sa imong batasan muratag albularyo. Muratag mananambal. Pag sulod niyo mo sa albularyo, tsana ka ng tayupan ka dayon. Pagkauman, ulit na dayon ka. Oh. Dili na mao oh. Ingon pa ni Padre Sikeya, ang hepe nga exorcist sa Metro Manila. Ingon siya, the deliberation of demonic forces is not simply found in an exorcism, solemn or simple, but in conversion or a changed way of life. Mona, brothers and sisters, tang mausab. Dili kay ang sakit mo kuon niya, maldita lang yapon ka, ilabtanon, maritis. Okay? I know, dagan ang naigo, pero the truth is hurt but it doesn't harm. Tinood, magkasakit ang tinood pero dili ni makadaot ako. This is awakening. Okay. Din ito sa truths. Din ito sa tinood. Gusto mong tinood? Okay. Gusto mong tinood. Ah... Uh, ni ay may bisita na to din eh. Taga Kagayan, Jerusalem, sure, Brad? Taga Dabao. May bisita. Oh. Dito siya sa, dito siya sa Bohol. Wheelchair. Ga wheelchair siya. O niya, duha katangke ang yang maurot sa isa kadlaw. Ang usa katangke worth 1,000. Therefore, 2,000 a day. Tungod sa faith sa iyang ginikanan. O tungod sa faith sa biktima o pasyente. May barog siya. O niya naglakaw. Gawa na mo gamit o oxygen. Yung e, September 4, last year, usa ka ang iyang sakit, ubarisis. Na ano bang, nakunti yan. September 4, mauna ang schedule sa iyang operasyon gibalibaran siya sa doktor kay ipagamay sa antiyan. Mayon ang doktor, ako sa kang ipa kimo. Three session. In every session, 30 to 40,000. Tulo ka session. So 90 to 120,000. Wa siya maglangan pagka September 5, the following day, may abot siya sa islas sa Bohol specific sa Barangay Anas, Valencia. Di ganit siya haras. Wala ganit siya nangita kang Father Darwin. Di ganit siya panatiko nga gusto na brad si Father Darwin gayod ang muampu og muhilam nako. ko. Di siya ingon anak. Misaka siya dito sa taas nga uban ang paglaom, uban ang pagtuo, ug ang pagsalig. Huwag ganit mikabalo nga na nag-antos siya lingkod siya dito sa gawas, kay ang dito sa uh, anas, na may gitawag katikisem, lingkod siya dito sa gawas. Diligid siya paras. Huwag siya nagdali-dali. Lingkod lang siya. Nagpalista siya sa siyang alan, pagkauman gitawag siya, niya gidool siya dito sa klamisa, siya nga sister, asa man ko, iman man kong gitawag. O nyak, ingon siya, Ma, ang, ang among kauban, ma'am, dito ka ni ako'y gitudlo sa among kauban. Unya milingkod siya, nagistoryahan na mi kay na may interview ana, nagistoryahan na mi. Samtang nagistorya na mi, mi tulo yang loha. Nya mi tulo pud ang akong luha. Ingkon sa so, man imong gibati, abi ni mo Brad. Sakit kayo ang akong gibati. Gani kini akong paglingkod, Brad. Dili ni tarong. Di gisa sa kalingkod man, ug way Dili gani siya ka kadungo. Pero pinaagi sa prayer o kining sacramentals. Upat ka adlaw. Human gikan sa ako sa akong kauban nga case officer kanang duwa nga naka-block mga case officer man sila. Pagka, pagkasabado gibalik sa ako, ako siyang gi-refer ni Father Darwin. Pagkahuman bisan dako pagapon ang yang tiyan, may smile siya. Mayingon siya, pagkamayos sa ginoo. Makalingkod na siya, makadungo na. Pinagis aning sacramentals o pagtuo o ang prayer. Pusa, brothers and sisters, ayaw ninyong himuha nga managsama ang gahom sa Dios o ang gahom sa yawa. Remember, nga ang yawa, muhatagsab. Ayohon sab kaniya. Pero, kalag ang iyang pangayon. Di siya mangayog kwarta. Careful lang kita pagayo. Dili lang kita magpanatiko. Okay? Sumaw na ang ang gahom sa Dios. Naaba ni sa Biblia ang gahom sa Dios? Yes na. It is written in the Bible. San Marcos 6:36. Mingon si Kristo panlakaw kamo, banhawa ang mga patay, Hingin niya mga yawa. Unya nang lakaw sila. Og diya sa Ebanghelyo ni San Marcos 6, versikulo 13, si, diya plasaglana og nangaayo ang tanan. Si Unya kana siya brothers and sisters nagpadayon hangtod karon magpadayon pa hangtod sa pagbalik sa atong Ginoo ang ato lang gikinanglan brothers and sisters state of grace og faith. Manangmingon sa si Father Darwin, activate your faith, not your fears. Ayaw brothers and sisters, on say, imong dangatan karon. Ayaw Ang tinood din ito mapungan. Ecclesiastes chapter 8, verse 8. Kitang tanan mga matay. Apil ko ana. Kitang tanan. Pero na I hope na ay Si Kristo mo ingon, sa balay sa kung amahan, dagan lawak, ato ko dito, mag andam ko, mubalik ko, kuhaon mo na ko, arun asa ko, to asab kami. Langit ang atong final destination. Ayohon ka it doesn't matter. Nagsakit ka karon, nag ka? Problema? wa pa kadaog ang yawa Pero kung ang usa ka kalag may imperno, diha nakadaog na siya. Musa lisod kayo ang mag luwas og usa ka Labay na gyud ang atong kaugalingon kalag. Mo na mayon atong Ginoo magunsa ang tawo kung tibok kalibutan iya ma apan mapildi ang yang kalag. Ako di kong sugot. Sayang kini akong pagbarog-barog dini. Sayang kini among pag pag-promote ani yang mga iya man ni Kristo dili man ni ya amo. Amo lang ipaambit og kung say grasya nga mo na dawat ninyo. Mitabok bisa dagat. Pero amo nang wala na mo nag-exapayan kay nganu man mao na among misyon. nga kinalang kitang tanan mo tuo nga dunay Dios kanang Dios atong gituan may modhatag kanatong kaluwasan pinaagi ni mga sacramentals nga iyang gibilin sa simbahan ang tubig ang asin ang uwil ang insenso ang cross unang korinto 1:18 ang cross alang sa mga wala mo to, oh, binuang apan alang na makatuliko ang cross kaalam sa Dios busa padayon ta sa pagdayeg sa Dios bisan og muuli na mi sa buhol bisan og pakyas mi apan nanginaot mi nga unta dunay pipila dinhi nga mag-convert. conversion nga among gipangita ang pagkausab na tutanan. pinaagi sa gahom sa Dios dili na among lihok dili na lihok ti padre lihok ka na sa si espiritu santo brothers and sisters atong tuhuan ang simbahan gayang gitukod o kining sakramental, tinukod sa simbahan o ang sakramento tinukod ni Kristo. Di mo kitang tanan kung ka, ikaw katoliko o niya gadwa duwa ka nga anang kumpisal o dili ka mo to o, o dili na lang ka mga, mga, mga ignon taga brothers and sisters dili ka katoliko. Because ang pulong katoliko means entirety kinatibukan unsay gitudlo ni Kristo ngayang gibilin sa iyang simbahan kung dili ka matud pa sa Ginoo wa ko makaila kanimo ingon ang Ginoo Lucas chapter 9 verse 26 kung ang usa ka tawo maulaw kanako maulaw sa akong pagtulunan siya usab akong ikaulaw didto sa akong amahan wa ko makaila kanimo Musa brothers and sisters sisters tinud ato atong pagtuo dili lang tataman aning kalibutanan we have the future heaven, home, alang nagisaad ni Kristo. Ayaw ka balakag kung sa iyong kahimtang karon. Ayaw ka balakag kung klase sa iyong problema karon. Si Kristo miingon kanya pagkagamay sa inyong pagtuo. Brothers and sisters, God is real. Heaven is real. Ang hell ang yawa ang imperno tinuod. Di na ko tamaan, mayong gabi ka tanan. I hope nga nasabtan ko ninyo, wako, ka, di ko kasiguro na abot mo sa pero lihok na na sa Espiritu Santo. I hope nasabtan sabtan ninyo, nga unta, dili, nga, ngaunta, magkadimao ang inyong paggamit ni ining sacramentals. Dagang kayong salamat o mayong gabi ka tanan.